Oh. Ara lang ka dira ha, ako lang palit tubig. Oh, sige, sige. Di mag-ilis pa ko. Sige, sige. Ay, kanindot sa paminaw. Kanindot na sa hamon diri, uy. Wala ba kay kuan diri mo? Basig na amusuhay diri. Wala diri. Matulog ako diri. Bahala to siya nagpatubig siya ikarga ato. Ay, kalame, natulog ko diri. Kalimukot man, uy. Ay. Sige. Ano ko rin hindi? Sige, wala kasi ka ng vaccine. Sa una. Ha? Huwag ko duwata kay sparring na mo. Bali mo gusok sa kontra. Huwag ko tiyan na may nakuna ko. Aga. Ano ba ito? Malag kinagtitip-tip lagi. Di ba ka nakubasa? Di ko nilabay. Kapag agi na ito ganing harib, wala man na. Pinag tanawa po. Taas ba po? Baka may kihalay mo ka na. Nana, panti. Ato po. Ay. Sige. Sige, ako. Mahinay na ito pong babae. Ikaw. Ikaw. Babae. Panti. Balandig buhok. Panti. Kinigihalay. Babaw. Mana sih kau panti baik? Hah? Mana di panti baik? Wah panti? Mana siya mo ko sa dia? Baik, nangaras mag-ari-ari ni Depita rin nga kita may hawbit rin biya. Ako kami baluarte. Ano pare mati? Ano abot mo sila dire? Sudah ko una, sudah. Sudah. Pagkamabog. Blandi magbuhok ba? Sabi ba? Humot may pantiog kan daw ni ba daw ni? Sus labi yun. Ato akong tutubangan. Kurang wala naging panti na. Pulit-pulit to. Sige, sulit to. Sulti kong lamay na kayo. Oh, ano ka diri? Ay, pala kay. Wait, tahu diri. Kita rado. Oh, sige dali. Total dagang san ko. Kahat man ni. Grabe hat. Brad. Ay huta na Brad. Hulo. Ako sa Brad. Hul. Brad, pusam to. Sus bay. Hindi na ako makita. Ika na sa likod. Tagan mo tawa na. Hindi mo kaya ko. Kalami uwi na. Ikaw yung kaupan? Ako ang kaupan. Ako dali. Hukit ako. Katuga din mo ha, bantay. Nabali ang tungkol. Hinay ya. Ayan. Nabali ang tungkol.
adlaw kanatong tanan no, labi na sa akong mga solid supporters dinha sa Dambings. Ana ata ay pagahimuon karon nga content mo gawa ko. So kung naa kay gusto ipa-content na mo guys, kanang pwede mo comment below kay atong pagahimuon ang unsay inyong ganahan ipa-content nga atong himuan og drama. So kanang lang pong makaya na to no, kanang makaya sa atong artist no, kanang hopefully pod nga kanang dili kaayo kuan no, nga dili ta maban sa YouTube guys. So kana daghan kayong salamat, abang-abang lang ta sa ato ang mga video guys, daghan kayong salamat. Shout out dae ko sa mga akong mga solid supporters dinha og labi na ni Tris Buhakhak, Chinchins Vlog og sa uban pang mga vlogger no, daghan kayong salamat.